Are ko no mahal. Wow! Anak ka ba? Wow! Wow! Hey guys, maniapon sa amin kay gutom namin, giabot namin gutom kaya alas 9 na sa gabi. O kami maabot na sa mga. Wow! Ami po daning dapita sky's the limit kay naapoy mo kanta. Naapoy mo concert. Pwede sa dagi customer mo saka sa stage kay aron mo kanta. Wow! Da naman may nagbay sa una na. A few moments later. Tubel sa ta, tubel. Dili na siya imong papani no. Dili na imong papani. Wow! Turn around. Turn around. Going to Tagbilaran City. Kanindot sa Bohol guys. Ano ang hagna? Mo'y nagtigama o kalamay. Wow! Na. Oh. Pero pagkakangarit? Naku sa cinta na, palit na to ne. Naku yung nabili sa cinta na. Taba dia. Asa may baligya area? Sa sinta na madam? Pila na 50? Okay, kita. Ludak bay. May kalamay sa agna guys. Bagol man na. Bagol man to sa una no karon kay plastic na pod. Di sini mo pagul mo, tagsara mo pagul. Nangatumba mas bagdo. Kinsa man kitahin ang nasa estatwa? Sir, kinsa man nang nasa estatwa?
Taga-katapaw na, mga taga-katapaw, mga maraming tao. Mo na nang gama kan sa agad. Si Mayang, si Mayang.